Hello, good morning guys. Ako si Nini Gargar, muhatag na pod ninyo og weekly horoscope no. Okay, sa dili pa nato ipadayon ang weekly horoscope guys sa pagsaysay. Manggampo sa tanay Lord. Lord, thank you for the blessings. Thank you for everything, Lord. Thank you for the gift of life in Jesus name. Amen. And Father, the Son, and Holy Spirit. Amen. So guys, ako nang ipadayon ang pagsaysay sa atong weekly horoscope, no? From June 23 up to June 29. So, ang nataw sa January, wala gyud siya katugad karong adlaw. Daghan siya gikinhanglan nga masabtan niya ang tanan. Hasol kaya pinagi sa panalapi o pinagi sa pakigsuod, dili kay nindot alang kaniya. Ang panalapi lisod karong si manabusa, maningkamot siya nga ang tanan makabayad pinagi sa iyang pakig-stress sa mayog matarong gayod. Then, February, wala gyud siya katuo kung sa iyang buhaton alang sa pangalagad. Apan karon nasabtan niya kung ang tao mangalagad og matarong, maayo pod ang sangputanan. Kalit siya nga nahukno sa mga balita, apan karon nasabtan niya kung unsa gyud ang nakanimo, mara gyud ang angay nga himuon alang sa paglungtad sa kalit sa umabot nga panahon ug sa panahon sa ting musbawan. Then March, ang March mahimut-anon kay sa mga balita. Nindot iyang plano sa kanya buhi unsaon pag-uswag. Nagplano siya gyud nga magbalay og nindot alang sa umabot og alang sa iyang umabot na bag-ong kapamilya. Then April, ang April do na po'y pag-alagad karon, alang kaniya ang pag-alagad og maayo matarong maayo ang sangputanan. Busa naningkamot siya nga mohamon kini alang sa pag-uswag labi na kalipay sa tibok banay og sa tanan nga kapamilya. Ang malipayon kay karong adlaw nakadawat siya kahimot og kalipay tungod sa usa ka tawo nga nagmahal niya sa hingpit. Mahimut-anon og malipayon siya kay tungod kay bisan may kakulangan, kumpleto ang tanan alang niya. Congratulations kay dunay gift gikan sa laing nasod madawat niya sa dili madugay. Ang June kalit po siya nga nahikno sa balita. Dunay celebration apan dili kay siya malipay tungod kay wala ang uban niyang mga barkada uban pa. Apan sa sinugdanan nakatugad siya nga dili siya ganahan apan sa kalit may mutanon og siya malapayon kay ngano naay surprise nga mibot siyang kinabuhi. Ang July usab mahimut-anon karong adlaw sa mga balita o nakatugad siya nga ang pagpaningkamot sa tawo dunay grasya nga moabot og kini nahitabo gyud niya tungod sa iyang paningkamot may grasya og may mayong katungdanan. Ang August nakahasol kay iyang kagalingon tungod sa panalapi. Dunay iyang tabangan apan dili siya katabang kay wala pa gyud moabot iyang salapi nga iyang gipangandoy. Dunay tawo nga motabang niya apan dili kay kini dako nga kantidad apan naningkamot siya nga makahatag aron mahimut-anon og malipayon ang tagtungod ini nga iyang tabangan. Then September, ang September maayo ang iyang kahimtang. Dili siya gusto sa pasumangil og ban pa, prangka na siya karon og dili siya gusto nga mahimong usa ka uyamot. Naningkamot siya nga mabuhi alang sa pag-ugmad sa iyang panginabuhi og alang sa pangandoy nga siya masinso. Then October aduna po'y pag-alagad karon, mahimut-anon og malipon siya tungod sa mga balita apan nasol siya unsa niya paghimo sa mga maayong paagi alang sa paglungtad sa iyang plano og kini iyang gipangay ni Lord nga mulungtad unta kini alang sa iyang kahimot og sa tibok banay. Then December, malipayon kay ang December karon, na siya plano sa adto sa lain-laing dapit ug na siya plano sa pag-ugmad og sa pag-uswag apan dili pa kini mahitabo nga mouswag siya tungod kay daghan pang mga giatubang niya pagkakaron. Imo niya ang tanan lang sa kalipay sa tanang tao og sa tibok banay.
Og doon na siya invitation nga wala siya sayod kung kinsa kaniya apan mahimot siya tungod kay ang invitation sa kahimot alang kaniya tungod sa pagtapok-tapok og ban pa nga party nga iyang gusto atinan. Karon man ang June to, July to. Anak niya yun, ninang ko. Mga utod din. Guys, naumanag yun akong weekly task no, ang weekly horoscope. Mao nga karon maingon ako, shout out to all of us from the Philippines and abroad. Shout out sa Holy Child Colleges of Butuan Hospital. Shout out to everyone. No, kini si Nini Gargar mo ingon. Goodbye. I hate to see you go, but have a good time. So long I miss you, I know, but have a good time. Have a good time to all of us, guys. God bless. Mga dangway po. Ma'am, kami na sa